Bagong pulis gireklamo nga hubog og danion og armas posibleng mataktak gikan sa serbisyo. Daghang gusto magpulis ang mikuha og exam alang sa Philippine National Police Academy Cadet Admission Test. Gipangayo sa mga nagrally nga mga driver nga manaog sa pwesto ang Regional Director sa LTO. Mga balay daplin sa sapa gimando nga i-demolish. Mga apektadong namuyo, voluntaryo nga miguba sa ilang balay. Lalaki, ingon nga nasudlan og dawtang espiritu. Apan ginikanan nagtuong nga tungod lang kini sa inom nga walay kaon-kaon. May hapon Sugbo, Kabisayan, ania na mga balita uban ang kinatibok ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlang Lunes petsa 27 sa buwan sa Oktubre tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Amo nang hatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nangandam na ang nagpadagan sa Cebu South Bus Terminal sa mga mudagsang pasahero karong weekend din sa ulugon ang adlaw sa mga Santos ug Kalag. Duna gihanay nga mga priority lanes alang sa mga persons with disabilities, senior citizens ingon man sa mga mabdos. Kini ang gisuta ni King Perez. Gitangtang una ang mga glass window sa mga passenger lounge dinhi sa Cebu South Bus Terminal kay guba ang halos tanang air conditioning system sa terminal. Kini aron hamugaway ang mga pasahero samtang nagpaabot sa ilang kasakyan. Sunod tuig pa mailisan ang mga gubang aircon matud pa sa operations manager sa terminal. Pero human sa peak season, iuli na siya, i-sliding door na siya. Nga pwede na siraduan, pwede sa kining ablihan, no? Karon pagdaginot pos kuryente. Dungagan sa bugwardya ang CSBT aron makontrol ang pagdagsa sa mga pasahero. Kinigawas pa sa dugang security personnel gikan sa Cebu Provincial Police Office, K9 Dogs ug Capital Security Unit. Gimonitor sabang CSBT sa 16 ka mga CCTV cameras. Kuha po ta, nangay po ta additional kani mga personnel para sa atong pagpanglimpyo sa kuan, di mga janitorial aron kay daghang unta kalikayan nga daghan lagi mahugaw gino mao na aron ma-maintain atong kalimpyo. Idalit sab sa Kapitolyo ang ubang suroy-suroy buses kuno galing magkuwang na ang mga bus karong adlaw sa mga Santos ug Kalag. Nasayran nga 285 ra ka mga bus ang magsud gawa sa South Bus Terminal. Wa pa sab makahatag ang LTFRB sa lista sa mga bus nga idugang alang sa habagatang Sugbo. Gipanglantawan nga moabot sa 16,000 ka mga Subuanon ang mudagsa diri sa Cebu South Bus Terminal matag panahon sa Kalag-Kalag. Hinungdan nga mipasidaan ang kadagkuan sa mga bus terminal kung magbinantayon ng mga pasahero sa ilang mga kabtangan. Di gina kalikayan kay masinatig hapon na sila nga ang mga buses kuan na mausahay maghuwat yung mga pasahero kay tungod sa usahay traffic kay lagyo kaya kami lumining mga series lagyo kay ilang biyahe pero kaning mga minibuses dilinis lang ma-short no kay dali ra man pali kay duol ra mga biyahe. Subling gipahimangnuan mga biyahedor nga di gyud magdadaog mga mahait nga hinagiban ilimnong makahubog og mga eksplosibo. Gani gidili ang pagpanigarilyo sud sa terminal ug kun mulapas dunay multa nga 500 pesos. King Perez, News 5. Mga nagnegosyo sa mga minteryo nangandam na alang sa adlaw sa mga Santos ug Kalag. Leslie Caminade Vestil, Sugin Limi. Nagkaanan nagkaduol ang adlaw sa mga Kalag, usa sa mga dagkong sementeryo sa dakbayn sa Sugbo, ang Carreta Cemetery. Bisan og gabi na, padayon gihapon ang pagkayod niining mga tighimo og lapida tungod sa mga nagtipon og nga mga order. Usa sa mga tighimo si Manong Ruel Abunales nga niadto pang dekada 80 nagsugod sa paghimo og lapida. Matod ni Abunales, mas minus sila og kita karon tuiga kumpara sa mga milabayng tuig. Langanin naman kayo, pikir na naman, order sila. Karoon na, Oktubre na itong September, ako mo siya order sa yung uwan. Taon na, September, puso naman mo, karoon wala, mingaw nga pagka September. Samtang andam na sabdaplin sa karsada kining mga baligyang buwak ug kandila ni Rudin Abadihas. Matod pa ni Abadihas nga way kausaban sa presyo sa mga kandila nga iyang gipamaligya bisan sa adlaw sa Kalag-Kalag tungod kay recycled lang ang mga kandilang ilang gamit. Apan di siya kasiguro ug magpabilin ba ang presyo sa mga buwak. Magdepende lang kini sa ilang kumprahanan. Sa karon kay okay pa yung presyo pero wami kabalo sa dangatan sa ikaabot sa November 1 nga basig
Kay ado na gusto mi wata ka ba wasig kusog na jud ang kuan na presyo. Sa kandila pareho naman gyapon kay recycle naman ang gipangbuhat. Ang mga kandilang gagmay gibaligya sa tagmamiso, samtang ang kandilang anaa sa gagmayng baso tag 40 pesos, samtang anaa sa dagkong baso tag usa ka gatos ug aduna say kandilang tulo 20. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Bisi na karon ang mga mulupyo sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo sa pagpamupo og mga buwak aron ipamaligya alang sa umaabot nga adlaw sa mga santos ug kalag. Gibisita ni Andrea Patenya ang usa ka flower shop, plantation ug iya sab gisusi ang presyo sa mga buwak sa Freedom Park. Nagtaptap sa ilang mga naong ang mga trabahante isip panagang sa naglagiti nga kainit samtang ng harvest ni ining chrysanthemum wonder whites dinhi sa sitio Maumawan sa barangay Babag. Wa nila igsapayan ang kainit kay matud pa nila kun way singut, way masapi. Gani matud sa tag-iya ni ining plantasyon, dako gyud og natabang ang maong negosyo kaniya ug nakapahuman na siyag usa ka accountant. Oo, uy. Ang bata na kani ang kuan mo mun kapalampusad. Yang usa third year karon college. Suna na kay napahuman? Nay usa. Gingon nga ang paggam niya sa iyang mga pananom sama sa paggam niya sa iyang mga anak, diin siguraduon niyang mabisbisan kanunay ug malimpyuhan gikan sa mga daot nga parte. Am ko barangay lag. Ujote ko nga laway ka. Murag gingaon ba ugma unsa na kato kung tanom ka? Ba? Wa bagato ma. Kuan dito wala boy buong ana ba. Mutubo tibuok tuig ang buwak nga chrysanthemum ug mamuwa kini human ang tulo ug usa ka tunga nga buwan. Sa ordinaryo nga mga adlaw mapalit ang usa ka dosena ni ining buwak nga gitawag og wonder white sa kantidad nga 10 ngadto sa 15 pesos lang. Apan kung musaka ang demand alang ni ini sama inaron kun diin hapit na sab ang kalag-kalag, mudoble ang presyo ni ini. Ampay gyud sa mga trabahanteng tigpamupo ang maong panahon kay musaka sab ang ilang sweldo gikan sa 150 pesos ngadto na sa 200 pesos. Pabor mga kwarto, makatigom gamin kay sa semana. Tagdos mga kwarto mga libo sad. Gikan sa bukid, pakyawon sa mga vendors ang mga buwak aron ibaligya sa syudad sama dinhi sa Freedom Park. Ug dinhi, mas mahal na ang presyo. Gikan sa 30 pesos matag dosena sa Wonder White sa bukid, 40 pesos na ang kantidad niini sa Freedom Park. 40 pesos sab ang dosena sa rosas. Kining baby's breath, 60 pesos ang bundle. Samtang 30 pesos ang dosena ni ining gradyola nga mapalit sa puwa, puti o pink. Kung buot nimong mupalit og flower basket nga arranged na daan, mo kantidad kini gikan sa 80 ngadto sa 200 pesos. Samtang kung gusto kag artificial flowers nga di gyud malaws, mapalit kining floral arrangement sa kantidad nga 60 ngadto sa 600 pesos. Tambag sa mga manindahay ngadto sa publiko nga kun buot nilang makabarato, mamalit na lang daan og mga buwak kay mulanat pa man ang kapresko niini og usa ka semana. Kay kun magkaduol na ang adlaw sa mga santos ug kalag, magsakasab ang ilang presyo. Depende ra nila pero mas ganahan sila sa iyo, mas maing sa iyo kay mas down pa jud ang price sa buwak. Regular pa gid mi nga price pero wala pa may ka sure if moabot ng adlaw minatay mas mamahal na mi kay sa supply na mo nihit na. Kay daghan man gud mga gikan sa layo nga lugar, mga mangumbrahay. So mo na siya nga gikuan nga mas mayo sayon lang sad. So unsa may tips nimo ma'am para mo last ang buwak until Saturday ug Sunday unsay buhaton? Ang amo ginami namo dre usual ginamong gibuhat tubig ra gid humulog tubig. Andrea Patenya, News 5. Gipangayo sa pundok sa mga driver ang pagkanaog sa pwesto sa Regional Director sa LTO 7. Kini ang usa sa ilang mga demanda sa gihimong protesta sa dagkong multa nga gipatuman batok sa mga traffic violations. Jinky Bargio, Sugin Limin. Alas 7 pa lang sa buntag, nagtapok na dinhi sa Magikay, siyudad sa Mandaue, ang dulan sa usa ka gatos ka mga sakop sa grupong Piston, agig pagpangandam sa ipahigayon nila nga March Rally. Tungod kay sayo silang wa nagmaneho, ubay-ubay sa mga pasahero ang sayusab nga natanggong sa kadalanan. Dunay nagdinaganay aron lang makasakay. Tagsakay, magkasakay ka, kay karon wala may mga klase. Say pwede ka sa Irosan. Ganina noon daghan to pero na may uban nga jeep nga ni biyahe pod wa mo apil og kanang protesta.
Pasado alas 8 nagsugod sila og marcha paingon sa buhatan sa LTO Regional Office. Pag-abot sa LTO, mipasibaw na sila sa ilang mga mulo kabahin gihapon sa taas nga multa sa Joint Administrative Order nga nagpatuman sa dagkong multa sa mga traffic violation. Apan lakip sa ilang gipangayo mo ang pagkanaog ni LTO Regional Director Arnel Tansinko sa iyang pwesto. Kini si Sir Arnel Tansinko, isip siya naglaka diya sa Region 7. Siya gitudlo diya nga mo lingkod sa Region 7 na dapat mo tanaw sa sitwasyon sa mga driver dire sa kasudaran sa Sugbo sa Tundakbayan. Kung gusto sila ma-file o petition, disabling akong ingon nga dili gid mo mapugong, dili ko mapugong kung whatever they think nga makatabang sa ilang kausan. Ibasura anjaw! Sunod namang balik, sir! Magdala na may petition pirma sa mga driver! Human ang pipila ka minutos, nag-atubang si Perez og Tansinko sud sa iyang buhatan. Gipasaligan ni Tansinko nga iyang ipaabot sa LTO Central Office ang mulo sa mga drivers. Kung nangayo sila nga dili una ipatuman, it's no longer kanabang trabaho sa LTO nga mo-address ana until such time nung dunay competent authority nga mingon nga angay. Jinky Bargio, News 5. Naog daw ang mga baligya sa usa ka tindahan sa Maidan V. Rama sa Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo nga gipanag-iya sa usa ka Indian national ni atong Sabado sa hapon. Duha sab ka mga panimay ang partially damaged. Nakontrolar ang kayo sa kabomberuhan sud sa 5 ka minutos diin miabot sa usa ka gatos ka pesos ang danyos niini. Matud sa bookkeeper sa nasunod nga tindahan, nanira na sila ni atong tungura apan ilang nabantayan nga dunay miaso sa opisina sa ilang amo. Dina na nila na hinumduman nga dunay maibot nga universal charger so wa pa mahitabo ang sunog. Nakalimot sab sila sa pagpawong sa plangka sa kuryente. Nag-charge mi o kanang gamit na mo universal charger. Kato jud universal charger kay murag mag-abri-abri man siya niya. Nakalimot siguro na mo og akuan ba tangtang. Isang sa ato panimalay kung mahimo kung humatag charge iton lang yun. Kay mo sayo na ako sa tuman bisag wala na mag-charge ang karbuhan na naman yung kuwin siya mao dang kuan makakusog kayo. Mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo gipanid-an tungod sa posibleng mahitabo nga landslide. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. 7 ka barangay nga delikado sa landslide gibantayan sa Disaster Risk Reduction Management Council. Ang barangay sa Pangdako, Barangay Kalunasan, Barangay Guadalupe, Barangay Babag, Barangay Agsungot, Barangay Binaliw ug Barangay Tabunan gibutang ubos sa pagbantay, hilabi na nga mag-usab-usab ang dagan sa panahon. Gialerto ang tanan disaster team sa maong mga barangay aron mapasidan ang daan ang mga namuyo sa dapit. Ang gihimo usab sa syudad, doon natay belching, gipanghimo belching. No, labi na kining mga areas nga gi-identify na to nga mga landslide prone area. Belching nga kanabang hapayan ang kaning bukid igansa-gansa, no, para makita usab ang katong mga lugar nga lunupanan, no, mao ni ato ang gi-priority sa pagkakaron. Mato ni Tumulak, ilang pugson sa pagbiya ang mga lumulupyo sa delikado nga mga lugar aron malikay sila sa katalagman. Naghatag ta og kamanduan sa ato mga kabaranggayan nga ipahigayon dayon ang mga preemptive evacuation. No, dito magpaabot nga modahili ang yuta gitahasan ang atong mga tagsa-tagsa ka mga barangay sa pagpahigayon ug makita nila ka peligro. Kay usas nakahamper ni ini ang mga residente sa lugar bisag imo pa silang sultihan nga pahawa mo diha ng mga lugar, magmakuli sila sa pagpahawa gubikan kay una na sila manimuyo diha, ikaduha na sila manarbaho o guwasan sila kwarta nga kabalhinan. Leslie Caminade Vistil, News 5. Wa gyapon mahupas ang puwersa sa Southwestern University Cobras. Paglabay sa usa ka semana kay ila na sab gipildi ang University of San Carlos Warriors aron sakmiton ang titulo sa 10th Asian University Basketball Championship Cebu Province Collegiate Cup kagahapon sa Cebu City Sports Institute Gym sa Barangay Sawang, Calero. Niadtong Oktubre 19, midaog sab ang Cobras batok sa Warriors alang sa CESAFI 2014 Finals aron mudaog sa ilang ikaduhang titulo. Sa sayo pa,
nasakmit sa Myongji University ang ikatulong pwesto human sila makaipsot batok sa University of the Visayas Green Lancers. Diriot unta mo resulta ngadto sa overtime ang maong knockout finals apan tungod sa mga sipyat sa Warriors sa importante kayong mga free throws napildi sila 2 puntos. Duha ka lalaki gipamusil kaganihang kadlawon sa managlahing lugar sa Dakbayan sa Talisay. Usa kanila ang patay. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Daw sama lang sa nato gining lalaki nga naghigda sa karsada nga nagtapad sa iyang bisikleta dihang nakit-an sa mga tao ganihang kadlawon sa may iskina sa Sitio Dawis sa barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Nasuta sa kapulisan nga biktima sa pagpamusil ang wa pa mailhing lalaki. Dunay mga residente nga nakadungog og duha ka buto sa armas ug gituuhan nga ang maong lalaki mao'y gipusil sa unahan ug nakadrive pa sa iyang bisikleta una pa nahagba ining dapita. Way nakaila sa biktima kinsa nakuhaan og kutsilyo. Gisuta sab sa kapulisan sa Talisay kung asa naigo ang biktima kay way dugo sa gihagbaan niini. Negatiba ang atong kanana, negatiba ang identity nato sa mong biktima. Sa among nahibawan, gikan kuno sa Dawis. Dawis din gisabyan og kanang kuan dunay nagmotor ba. Then gipusil siya. Subayon karon sa Talisay City Police kundi ba sumpay sa unang nahitabong pagpamusil nga nahitabo pasado alas 3 ganihang kadlawon sa Sitio Galaxy sa barangay Tangki. Diin ang biktima mao ang usa ka Brian Pardillo nga taga Sitio Kimba sa barangay Kansuhong kinsa naigo sa iyang kilid. Sa Tangki, dunay armed person kuno dito nga nikalit nagsud sa panimalay nila ni Manlut. Kuan panimalay nila ni Maluto. Yang mo to nga dunay nikalit nagsud na musil yang mo tong naigo ni si Pardillo. Doon sa siya dito siya. Muduwa ko na sila tong dito. Dito? Oo, nikalit nagsud. Pero dili ito ilang balay. Dili lang balay, oo. Siya ito yun? So siya dili sigon sa mong investigation dito, dili mo siya ito. Pagan lang kuno siya. Ray Pasaporte, News 5. Tulo ka pulis sa Talisay gireklamo human nakaikyas ang driver sa usa ka motorsiklo nga nalambigit sa aksidente. Andrea Patenya, Sugin Limi. Napuno sa mga samad sa naong ug lawas ang 7 ka buwan nga mabdos nga si Maricor Bonhoc sa dihang midangup dinhi sa Cebu Provincial Police Office. Kuyog iyang inahan nga si Gina Mabella kinsa samaran usab ang kamot. Mireklamo sila batok sa tulo ka Talisay City Traffic Police human nakaikyas ang driver sa motor nga nakabangga sa ilang motorsiklo sa may Sitio Kimba, Barangay Kansuhong pasado alas 3 sa kadlawon niadtong Oktubre 18. On the opposite lane, going sila sa Tangke, ni kuan man sila eluded rock potholes, so ang tendency ni kuan sila ni kawat sila og lanes amua, so moto the collision happened. So after that nalabay ko nya na dito jud ko sa opposite lane, na slide jud akong face together with my hands. Wa ra maunsa ang batang gisabak ni Maricor apan tungod sa kagrabe sa samad gipaubos kini sa medical process nga debridema. Samtang gioperahan ang naong ni Richard human ma-fracture. Sa police blotter, wa nakabutang ang license number ni Regan Pintuan nga taga-Puok, Talisay City. Apan sa spot report sa Talisay Traffic Police, nasayran nga expired na di ay ang lisensya niini niadto pang June 25. Nya akong brother niadto pagka na-happen na siya Saturday, akong brother niadto pag Sunday sa Talisay Traffic Police Station. Wala na dito ang driver, so ilang gi-release. So wala mi ka-file og kaso pagka Monday. Kaya wala naman ang driver basin niya wa ba siya license baya. Ang mga traffic police nga miresponde mao sila si SPO1 Causon, SPO1 Cabuenas ug SPO1 Minyoza. Apan matud ni Talisay City Police Chief Carmelo Dayon, way nalapas ang iyang mga sakop. Matud niya, wa dayon mada sa police station si Pintuan tungod una kining nagpatambal sa Talisay District Hospital apan nagpabalhin sa Vicente Soto ug didto na nakaikyas. Pero ito po na pareho sa ito nga wala sa ito itong kasala. Kumbaga, nagtungan sila combined sa hospital anak, sa district hospital sa Talisay. Pero dito, hindi ang tulis kaya pwede ng kara mga patinanong sa opisina. Pero pagbalik ng pulis, kaya minun ang kuhan, minun ang katong
hospital. Pabalik ko pala sa hospital yan. Ibalin ang pasyente sa ito. So, lihapan sila dito. Ipadayon ng investigation bagay. Ipensyon nga, humana sila o ganang. Humana sila na napapin o ganang cut-aid sa mga pangos o mga pangos ilang hanggang after ato nga pinanggaay. So, ganang sila. Sa bato, napakita itong hilang suspect na po, mamardataan. Apan matod sa mireklamo, gibantayan unta sa mga polisi pintuan sa ospital aron makasigurong di mo ikyas. Procedure ta unta dapat na kung suspect, consider mo siya suspect, kuyugan siya nga sa ospital, patambalan, after na, pwede mo siyang i-detain kay mahum to siya suspect kay siya may nakabangga na mo. Gitambagan sila sa Talisay City Police nga pasakaan gihapon og kaso si pintuan bisan og wa kini madakpi. Anyway, any complaints na maabot sa office general may investigate na. Andrea Patenia, News 5. Babaeng drug courier na sikop atol sa checkpoint nga gipahigayon sa San Nicolas Police Station sa Dakbayan sa Subo. Samtang subject sa bypass operation sa Liloan Police, uban sa iyang duha ka bata-bata na sikop usab. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Atol sa gihimong checkpoint sa Cebu City Police Station 6 kun sa San Nicolas Police Station sa may Dan Tupas Corner Carlock Street, nadakpan kining 36 anyos nga si Belen Sagarino nga taga Barangay Ermita. Kinsa nakuhaan og 240 ka mga paketing shabu niadtong Sabado sa hapon nga gibanabanang mubalor og 200,000 pesos. Gingong miangka sa habal-habal gikan sa Pardo si Sagarino dihang gipara kini sa kapulisan. Matod sa hepe sa Station 6 nga makatabang sa pag-neutralize sa drug operations ang pagkasikop ni Sagarino. Human niya gibutyag angan sa dadan unta niya sa mga shabu. Matod sa dinakpan, ngawa siya masayod nga drugas ang iya untang i-deliver diin gibayran siya og 5,000 pesos. Actually, ako na rin siya, courier ni siya. So, courier ni siya. Transporting of illegal drugs. So, it would fall also on possession and then transporting of illegal drugs. Ako sa sugo na kuha na, magpakuha na, ginahiyawad sa daw ko sa 5,000, sugo sa iba. Hapit na itong kalag-kalag, pagpasuga na ko taon sa maura na akong gikuan. Ano ka ba kung drogas ng suda na? Wala ko kabaw sir. Mga drug paraphernalia duha ka medium pack og 18 ka gagmayng pakete sa shabu ang nakuhang ebidensya sa tulo ka dinakpan sa buy-bust operation sa Liloan Police Station ni adtong Sabado sa kadlawon sa may Purok Mahayahay, Sitio Simburio sa Barangay Tayod. Nasikop ang subject sa operasyon nga si Michael Kinaging uban ang iyang duha ka mga bata-bata nga silang John Ray Igot og Sanry Patindol. Gipalitan si Kinaging og usa ka gamay nga pakete diin si Patindol mao'y mihatag sa shabu. Kandakta og buy-bust operation sir against sa niya itong subject nga si Michael Kinaging na manin niya kaning duha niya ng mga bata-bata kaning usa nag-serve as lookout niya kaning si Sanray mo ning hatag sa itong operatiba o ka sa shabu. Ha? Unsang dugaya, unsang kabag-uha? No comment ko daw. Ha? No comment? Wag di mo ko eh. Umong ko ay lang. Ang kwarta to 20 pesos mo itong kwarta to. Pala drog mo din jog biskuit. Nakaad ka wa? Wa gitawon sir. Bisag pangutan ko ni Mr. Michael. Wa gitawon ko ana. Ray Pasaporte, News 5. Uban sa duha ka wa pa mailhing suspect gipasakaan na sa tukmang kaso ang 16 anyos nga batanong lalaki sa kamatayon ni June Cañete ni adtong miaging semana. Himuon karong hapon ang preliminary investigation. Andrea Patenya, Sugin Limi. Napasakaan na og sumbong robbery with homicide niadtong Biyernes ang tulo ka mga individual nga gitudlong suspect sa pagpatay sa iladong florist nga si June Cañete
ug sa pagkawat sa 250,000 pesos nga kwarta ug mga gadgets niini. Usa sa mga suspect mao ang 16 anyos nga kanhi karelasyon niini usa ka Jane Doe ug John Doe. Gawa sa robbery with homicide, gipasakaan sa bugsumbong nga possession of illegal drugs ang 16 anyos, human nakuhaan og nabain atol sa iyang pagkasikop sa barangay Camagayan. Gusto sa piskalya nga ipaubos sa preliminary investigation ang 16 anyos aron masuta kung duna bay igong ebidensya bato kaniya. Tungod sa hitabo, mipasarog resolusyon si Assistant Prosecutor Gandhi Truya sa pagbuhi sa minor de edad ug gimanduan niya kini sa pagsumiter si encounter affidavit. Apan anaagyapon sa kustudiya sa Cebu City Police Office ang maong batan-on kay karong hapon pagi katakda ang preliminary investigation niini. Malaumon ang Cebu City Intelligence Branch nga makumbinsi ang piskalya sa pagduso sa sumbong sa korte kung makapakita na sila dugang ebidensya gikan sa crime lab. Matud pa, mitugma ang fingerprint sa minor de edad sa mga nakuha sa opisina ni Cañete. Duna sab sila'y affidavits gikan sa mga empleyado sa biktima nga kanunay mag-away si Cañete ug ang suspect kaniadto tungod sa kwarta. Dugay na sab gireklamo ang minor de edad nga mangawat sa opisina ni Cañete ug nadakpan na tungod sa pagpangarnap og motor apan gipiyansahan lang sa namatay. Nag-away na sila before and then he knew na sa kabag-ong pulis gireklamo nga hubog og nanion og armas. Posible nga mataktak kini gikan sa serbisyo kay ubos pa kini sa probationary period. Andrea Patenya, Suginlimi. Gidakop sa mga sakop sa Mobile Patrol Group o gitanggong sa Cebu City Police Station 2 ang usa ka bag-ong nahimong pulis nga ubos pa sa field training. Kini gireklamong nagmaoy og nanion dinhi sa may Hungkera Extension Dakbayan sa Sugbo kagahapon sa hapon. Matod sa mireklamo nga si Erlinda Pasumala, kalit nga miabot nga hubog si PO1 Randy Restopa sa ilang bay ug gipatira ng ilang pultahan. Nakugang sila kay wa sila makaila niini. Mibahad pa kini nga sunugo ng ilang bay kundi siya pasudlon. Di anong gisirad ang putahan kay wa mo di kaila niya siya abli ala siya abli ya wa mo ni abli iyang gipatiran dire gipatiran niya din abli di kami nakuan ni gigada siya pusil hindi nanagan mi dire akong pagumangko siya sod kato sod siya dito pag sod niya nagtalikod man siya gatubang dito sa mga TV di nanagan mi dire tanan. Giduol dayon ni Restopa si Marlon ug gitiunan. Ako sigsita kay ako yaan singgit tabang. Ibo sir sa masir siya. Sumula ayo, pulis ko paghulbot siya mas dito sa tion ako. Gimakak ni Restopa ang pasangil nga armado siya. Apan iyang giangkon nga gikan siya nag-inom ni atong higayuna. Apan nakumpirman nga nakuhaan kinig armas nga anaa na karon sa Mobile Patrol. Ang katong tabuha nakasatra ko nya di natin no. Ayaw ko na naibong lang pagkabuto rin mga na-report. Pero wala mo kay di nood. Pero dapat armas ato? Wala. Okay, armas. 50 pira ma'am niya, di niya alam magagarmas. Dugang ni Restopa, pag-agi niya sa maong lugar, dunay mga nag-away maungasuway siyang miresponde apan siya na noon ang giinitan. Canada ang iyang pagkakuan na under the influence of liquor siya, bawal na being an OJT, being a PO1 in job training. Nga under ka anang gitawag na itong field training program. Kanang pagkainom niya, bawal na. Sa blotter sa Cebu City Police Station 2, bugtong paglapas sa Cebu City Anti-Drunkenness Ordinance ra ang gilista nga violation ni Restopa ug way illegal possession of firearms. Isumiter ang report ngadto sa regional nga buhatan sa kapulisan alang sa kasong administratiba. So he will be subject for kanang disciplinary action under rules and regulations sa police who is undergoing police training right now. So there is atong station nagpaibaw na sadta sa nag-submit na tag-spot report and we will also endorse this to the regional headquarters. Pagkahibaw sa OIC sa Regional Personnel and Human Resources Development Division Superintendent Renato Dugan kabahin niini, dali niyang gibisita ang dinakpan. Mato ni Dugan, dako ang posibilidad nga matangtang si Restopa gikan sa serbisyo nga anaa pa siya sa probationary period. Temporary pa na sila. So sila itabuan na yan?
approve and not dismiss. Goodbye, cruel world. Dako bilang possibility kung tinuod man ganin ng nagtabo karon din under the as a result of the investigation, it will constitute the grave misconduct under Republic Act 8551, then he will be terminated from the PNP service. Andrea Patenia, News 5. Upat ka tao na nga angol human magbangga ang ilang gisakyang motorsiklo. King Perez, Suginlimi. Samdan kining upat ka mga lalaki human magkabangga ang ilang gisakyang motorsiklo dinhi sa Maidan Virama, Barangay Calamba, Dakbayan sa Sugbo pasado alas 2 sa kadlawon ni adtong Domingo. Wa maginhawa hinungdan nga doble ang pagtabang sa mga sakop sa emergency response team ining usa ka lalaki nga nailhang si Clifford Galvez. Daling gidala sa tambalanan ng mga biktima, lakip na ang angkas ni Galvez nga si Pablo Layos. Naangol sabang nagmaneho sa usa ka motorsiklo nga si Mark Lloyd Saholan ug rodante tagsip matud sa taxi driver nga nakakita sa hitabo nga paspas ang padagan sa duha ka mga motorsiklo. Kusog kayo, impact man guys na nila. Ilan man nimo kusog kayo mo impact mo yung bangga, katag nyo ng kuwan mga plastic. Dili gyud ko katubag pagidaan na kay ang ilang motor puro magituba og asa dapit ang sila naguna og kusog nga diin mag-agi anang linya. King Perez, News 5. Mga residente sa sitio Mahusay, Barangay Subang Dako, voluntaryo nga miguba sa ilang gipuy-an human gimando ang demolition sa mga balay sa gitukod daplin sa sapa. Ang mga nagpuyo sa ilang atbang mibahad nga dili mo biya kay wa pa sila makadawat sa financial assistance gikan sa gobyerno. Jinky Bargio, Suginlimi. Sayong nagtapok diri sa sitio Mahusay, Barangay Subang Dako ang demolition team gikan sa Mandawi City. Ang ilang tumong mo ang pag-implementar sa demolition order sa 162 ka mga panimay. Apan una pa man ang demolition, gipasabot una sa taga-Housing Urban Development Office ug City Legal Office ang rason sa pagpatuman sa maong mando. Ang City Legal is to implement sa demolition. Dili kita kapugungan na ilahan naman sa City Legal. Kadaghanan sa mga mulupyo, voluntaryo nga miguba sa ilang mga balay sama ni Elneth John ug Ambrosio. Para magamit pang ubang mga kahoy para balin sa papakaan. Para komentary lang og guba. Dita ka siguro delikado ba kay tayo sa sobra pa kay tubig. Kuansan. Mas mayo no nga na yung ani na. Tungod sa voluntaryong pagguba sa ilang gipuy-an, malinawon ang demolition. Ang mga sakop sa demolition team igo na lang sa paglingkod ug paglantaw. Tulo ka adlaw ang gihatag sa City Legal Office aron hingpit nga mahawanan sa mga Pinoy-anan ang daplin sa sapa. For the next 3 days, amo na i-monitor ang movement sa voluntaries. If medyo hinay ang progress gyud tingali, nag-apas man og timeline ang hudo, so amo na i-follow through, i-push gyud ang demolition gyud. Samtang ang nagpuyo sa kasikbit nga sitio Mahayag, may pasidaan nga di gyud sila mubiya sa ilang gipuy-an. Matud nila, wa pay bisan usa kanila ang nakadawat sa 17,000 pesos nga financial assistance nga gisaad kanila sa gobyerno. Buot nila nga magtukod og tent city sa maong lugar. Kami diri wala pa man kami mapirma, wala kami makuha financial assistance kay dili namo kinahanglan ang 17,000, kinahanglan namo nga mapuyo kami diri ang puy-anan ang sobra sa 3 meters. Jinky Bargio, News 5. Sobra sa katunga sa kinatibuk ang mi-apply pagkapulis ang mikuha sa eksaminasyon sa Philippine National Police Academy kon PNPA Cadet Admission Test kagahapon. Kung makapasar sa maong exam, agi pa ang mga aplikante ug ubay-ubay nga laing exams. Andrea Patenya, Suginlimi. Tinunan sa Bachelor of Elementary Education ang 19 anyos nga si Clobil Atienza apan iyang gipili nga mo-apply pagkapulis aron makatabang sa pag-usab sa negatibong imahen karon sa organisasyon sa PNP. Usa si Clobil sa 431 ka mga aplikante nga nakapasar gikan sa 718 sa Central Visayas nga nang-apply sa Philippine National Police Academy kun PNPA Cadet Admission Test kagahapon. Para makatulong sa atin, lalo na ngayon, di ba, na-involve yung mga pulis sa mga crime like that. Parang gusto ko sa sarili ko na maging modelo rin ako na magaling na pulis.
Ang graduating sa PNPA nga si Sherwin Destora, miingon nga usa sa labing importanteng leksyon nga iyang nakatunan sa academy mao ang disiplina. Lakip siya sa mga mipasalig nga mahimong usa ka tarong nga pulis human sa ilang graduation. Kung unsa ang gitulo sa academy, ma'am, na is the right way, ma'am, maguna itong i-apply, ma'am. Nasa tao lang naman, ma'am, kung magpadala siya sa temptasyon sa gawas. Pero being an officer, ma'am, and then a graduate of the Philippine National Police Academy, we will impose what is right, ma'am. Tambag sab sa mga graduates ngadto sa mga aplikante nga kun masud na gani sila sa academy, mag-anad-anad na daan sa pag-ehersisyo ug bahalag unsa kalisud ang training, di gyud dayon mo surrender. Pero kasi doon naman, ma'am, sa loob, maraming mag-motivate sa iyo. And yung pagod, sabi nga na, ma'am, yung pagod sa isip lang eh. Hanggat kaya mo pa ng isip mo, kaya mo. Kadtong makapasar sa admission test, gikinahanglang ipaubos sa neuropsychological test, medical ug physical exam ug final interview. Ang PNPA abli sa tanang babae ug lalaking high school graduate ug nagpangidaron og 18 ngadto sa 22 anyos, 5'4" ang minimum height alang sa mga lalaki ug 5'2" alang sa mga babae. Gikinahanglan sab nga ang mga aplikante way criminal, civil o administrative derogatory records. Ang PNPA usa ka institusyon nga gi-establisar ni atong 1987 nga gitumong sa pagpaubos sa mga buot mahimong police officers sa academic ug physical training sud sa upat ka tuig. Andrea Patenia, News 5. Karon nga nagsingabot ang adlaw sa mga santos ug kalag, uso na sab ang mga istorya sa mga katingalahan sama sa naitabo sa barangay Inayawan ganihang kadlawon, diin usa ka 19 anyos nga lalaki ang gituohang nasudlan og daotang espiritu. Apan dili kumbinsido ang inahan niini nga nasudlan og daotang espiritu ang iyang anak kay miinom kinig ilimnong makahubog nga way kaon. Nasaksihan ni Ray Pasaporte ang maong hitabo. Iko! Kinsa ka ba? Kinsa ka? Iko! Kinsa ka? Iko! Tungod sa iyang kaisog, talagsaong kusog og nag-usab-usab niyang tingog nga nagsigig sampit sangan siyang amahan nga dugay nang namatay. Dako ang pagtuo sa mga kabanay ni ining 19 anyos nga lalaki nga taga Sitio Isla Verde, barangay Inayawan nga nasudlan kinig daotang espiritu. Bisan og gibaatan ang iyang tiil og kamot, makita nga kusgan gihapon mao nga ang silingan nila nga usa ka pastor ug mananabtan maoy nangadji. Lit wala na siya, siro karon man na siya natabong inana. Katong gikan sa trabaho uli sa klase ko. Unya diha may nag-inom diha, inom na lang siya wapay kaon. Nya mo na ta. Dire. Ilag kang ginawa. Nalo ang giniso, paminaw. Akong tiil, buhii, akong tiil. Buhii. Dugang sa inahan sa maong batanon nga alauna ganihang kadlawon, gipukaw siya og gipahibaw nga ang iyang anak naghigda sa riprap duol sa sapa ug nagbuwa ang baba. Hinungdan nga ila kining gitabang kay nagsigi na og agulo. Pagbalik na mo nga dagan nga to, nabura naman siyang sumbi, nag-ana naman naglakaw. Kuan mo rang, kuan na lagi. Lain kayo mo rin naisanip niya nga, daw ta espiritu ba? Ito nga. Ako sa ngayon nga, tog na nga rin, kaya nahubuka. Sa lagi matog na kumatarong pa man siya. Bisan sa hitabo, dili kumbinsido ang inahan ni ini nga nasudlan og daotang espiritu ang iyang anak. Ambot lang ka, kay ako. Kumukuha kay dugay naman to nga, namatay lang ba ni magpito na makatuig, karon pa na hitabo. Pero, dili siya mo sa itong sabo. Wala dyan na siya. Ambot ka na yung mga barkada. Ray Pasaporte, News 5. Attorney Georgia, ato ding pasalamatan ang Barangay Basak sa Dakbayan sa Mandawi sa pagdawat no sa gisiulog nga tambag ni Attorney ni atong pag-Sabado. Yeah, naka-attend ka din. Digto ko kadiyot ug very warm welcome for TV5. Maayo kayo ang atong mga barangay officials no, dunay libreng tupi, dunay lugaw nga gihatag ug uban pa nga so mga it's kayuhan. Like palipay pud sa ubang tao. Yeah. Sa sunod na sad nga tambag ni Attorney sa kabaranggayan. Pagkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!